Ako, alam ko, duman ako, prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko. Yes, Yan ang salamat kayo, totoo Mr. dyan. Chair. Hindi ka nagdala ng syudad eh. You never Totoo had po, a Mr. chance Chair. to solve the problem of a community. Thank you, Mr. President. Thank you for Senator putting it on Hindi record, tayo Mr. Chair. magkaintindihan dyan. Senator Estrada has the floor. Thank you, Mr. Chair. At Let kung me- pabalikin ako, sir, gagawain ko uli yan. Dublado. Your Honor. silence, please. Osa, Radyo Mandong. Dublado day. Oo. Kung hatagan si Digong, ug laing panghigayon nga modala sa atong nasod Pilipinas, Himuon to niya pagbalik. usbon gyapon niya ang war on drugs. Dublado pa, dublihon pa niya. Yes. Sumasdaghan pang mga matay. Radyo Mandong, wala siya'y gidinay sa iyahang kampanya versus war on drugs because sumala niya, polisiya man to niya. Karon nga nadungog na Radyo Mandong sa mga kining taga-komitiba, ang side ni FPRRD ngano bitong gi-invite siya karon dili siya mahuman og istorya kay daghan man pud mo gusto ipagpaklaro. Ang pangutana ana Radyo Mandong, muundang nakaha ang mga oposisyon sa paggukod sa war on drugs ni FPRRD? Ambot lang usa kahay tan-aw ni ining atubag nga suking tigpaminaw. Ug ikaw po dahil sa imong tan-aw kagahapon, Kana- hurot man gyud nimo Ay, tanan. nahurot. Og kana na ang view ang katong mga salient point nga Yes. Idigong. Usa tan-aw nimo mura konforme ka si Hontiveros ato? Ako ka Jumandong kabalo ka, muundang na sila. Ay! Oh, muundang na sila. Ay Buti nga pa sabot nimo. sa kataas na oras, 8 ka oras. Buti pa sabot nimo nga Natubag na to. satisfied na si Hontiveros Yes. sa mga tubag didigong kagahapon. Yes, oo. Di, kabalo ko ka Jumandong, dili na nila usbon og invite kay basig masupalpal pa na sila sa bot ka Jumandong. Oh. Abot na po ipasabot direct nga di na gyud sila mousab Oh. pag-invite dito. Oh. Pero magpadayon gyapon ang ilang investigasyon. Ah, Sa magag- EJK, Ako war na on ka drugs, Jumandong, takilid sila ditong dapita ka Jumandong. Gitubag naman sila. Tinuod. ipasabot nimo. Na ay war on drugs. O asa man ka? Dito ka sa kriminal o dito ka sa mga inosente? Buti pa sabot nimo direct Oh. nga nitagam na si Hontiveros Tagam kagahapon. na, dili lang sa Hontiveros, pati na tong ubang mga naa dito, membros komite ba, nga daghan og pangutana bahin aning war on Dili giing na siguro, namo, oy. nga naapay laing mga angay nga atubangon mo problema sa Pilipinas. Dili Ganaw nga siguro, naman oy. kadundong. Dili siguro, Oh. oy, kay ako sa kung tanawan ni Ah. magpadayon sa gihapon ang Oy. investigasyon. Ano magpadayon man? EJK, Oh. imasab kining war on drugs Oh. na kurtin daghanan nga mate. Yes. Ang gini mo gano? Ngano? Seryoso ba ako, no? Oy. Siguro aray sa Hontiveros, no? Ya ganing gikasab-an kagahapon si Senador Estrada. Mr. Chairman, murag laig sabaw ni si Senador Estrada, murag himuunta niya diling katawanan. Oh, tiyo no? Seryoso ko? Oh, this is not a laughing matter. Ingon ni Hontiveros. Oo. Oh. Ang sa seryoso ko. So siya pagka-seryoso day, nagtuo ko nga magpadayon gining investigasyon. Ay. Because nakita man ako si Hontiveros day nga sincero gid siya sa pagpangita gustisya sa mga inosenteng nangamatay sa war on Kanya, drugs. wala siya. Oh, Looy sa mga pamilya nga nabiktima sa mga kriminal na naapektuhan o kiniganing influence Oh. by illegal drugs. Murag sa akong tan-aw day murag Pila lang man. Radyo Mandong, pila ka to ilaha. focus karon. Focus na gyud siya ni mga biktima karon sa illegal drugs day nga matod pa niya sa matong usa ka pila to edad na to? Kadto bitawng bata. Oo. Oo. Si- Nga maut kadto nga tong bata ito murag usa ka 3 years old. 3 years old. Below 4. Katong namatay nga bata. Nga mo gisighan niya balik-balik. Murag medyo na dito na putol ang ilaha bitaw diskusyon kagapon. Murag, bigyan po na. Ano si FPRRD, kung gusto ninyo, ayaw na mo pagdamay glain diha. Kung naagyod mo kasuko daw sa iyaha, diretso mo og file dito sa korte mag-abot. Nganong diha pa man mo diha sa Senado, sayang-sayang ka mga oras. Mas payo man yun yung itukion sa Senado, tukion sa Kwanggol naman, komite sa Kongreso, ay para sila makapanday o mga balaod nun nga magkatabang sa suliran sa ato ang nasod Pilipinas.